So karon maglitson tag Bisayang manok. Ay hinayra. Iduol ang manok. Tarong nga kay ug makabuhi na. Dulawon ra ba na ikaw mo dakop? Ha? Pangita ng manok dar, ihawa. Ato sa kusina. Putli og liog, kuhaig balaibo, palihog. Karon, iduol ang salayan. Noy, palihog kog tusok ana noy. Nan noy, saan man na noy? Gahalog kag manok noy o galitson. Sa man imong salayan ang tagahawak man na. Dukdo ka. Oh. Lubon ha na ron. Ay naman, dukdo ka pa noy. No, wala gatungod. Igo na na, boss. Magapulos na ka na. Ah, okay na na. Pilar ko ilawas ug manok, murag tapay-tapay. Eh, Dar! Okay na na, Dar. Pag manok. Ara, mo pa si pagkahuman. O, karon, nantawon ra nato na eh. Wa mo'y plano mo kag lamas? Lamas. Nan, karon, saan man ning manok ana eh, pagdaon ra nato aning yuta. Wa mo'y plano mo kuha mo ganeg. So karon, magbutang tag lamas. Kaliw kog patuan sa manok dar. Sibuyas. Sibuyas. Yam yam yam. Yam yam yam. Yam yam yam. Yam yam yam. Ahos. Yam yam yam. Yam yam yam. Sunod, siling espada. Yam yam yam. Yam yam yam. Sunod, magic sarap. Yam yam yam. Yam yam yam. Sarap. Yam yam yam. Yam yam yam. Sunod, bitsin. Yam yam yam. Yam yam yam. Sunod, karon, pasayan. Yam yam yam. Yam yam yam. Yam yam. Yam yam yam. Yam yam. Sunod, sanib. Yam yam yam. Yam yam yam. Sunod, sibuyas, dahunan. Yam yam yam. Yam yam yam. Yam yam yam. Sunod, tanglad. Yam yam yam. Yam yam. Yam yam yam. Yam yam yam. Yam yam yam. Toyo. Yam yam yam. Yam yam yam. Sprite. Yam yam yam. Yam yam yam. Usa nga pleton. Adobo. Mera adobo ninyo. Naa man dagway lamas pa. Usa din na, usa unday na. Balog usa ang pagluto ng kuan. Aw sibuyas. Ako ako adobo nang idibol. Tuknoy pag na saon. Sugba na. Kaya mo. Sugba. Maganda o ka na? Imnon na. Eh, ikuan ha. Saon mo na. Imnon mo. Ayo ayo na labod yan. Ayo ayo. Karon humanag timpla. Unsa man, maluto ra kanig aturan ning tan-awon? Kung may plano mga yung baga to silingan? Halo para ng baga yan ang niya order na baga. Ikaw lang may pagharaw. Kabuti ang halupon. Pag-anag baga. Ikaw, maluto ra ni ug walay kahoy? Huwag kahoy. Hoy. Yawa yung lagpot hari sunog. Hala, ayaw rag tuyo ka ng manok, kaya arong katunga rin maluto. Non, bakit plano mo huyo pa na? Maluto ra nag-aso? Pungaw, sa pungang lubot. Ato ra kay aron imong daong palitson. Ni atong compressor na ni undang maghuyo. Ikaw harap buyo ko ka. Anong Ang bagol. Pagkaluto ang bagol, anang naman haning kili, o maigo ang kalayo. Ari putang haritok na yo. Magabuot na hindi ikaw halaing. Balitsunay ba? Subro di ikaw subro hari. Subro mo tubago na yun. Kalau ni hawa ng baboy, yawa tagnoy, yawa niya. Yawa niya, ganyan ka niya. Abo, ako na sila, namatay ko ang pakan to. Did natin ang lukay? Siga na! Sigday na, lutuman man oh. Manan man. Ako balong ka ulan, basta. Dapag yung mga girdale. Pag inanar ka na yung tumaluto ng manok. Ikaw rin pag nana, di ka na itong nangungog. Mag-unanay mo ng manok kung kaluto. Dapat ito. Una diyang maluto ning naungan. Kanagay ko itong pagpaka ng ilong. Hindi hatod ko din sa'yo. Tapos batoon gani mo pagaron. Naisip na. Wala na isip na, wala, wala. Wala, di na uman yung vlog gani. Di na uman yung vlog gani. Imbis pakalmahay rin yung vlog na rin. Kasi ning kahay na noon. Ang pa ko ng ilog maluto. Utrog katawa mo ram, baka mong lupa din bagay sa nawaw. Tawa ka lang yung ka, no? Karahay? Hindi lang, karong karahay na yung ilong ka. Kuhan sa mula yung madaog-daog. Siga pa na? Siga kikraso mo na, ha? Siga na na, tuknoy. Siga na? Siga gidaya, oh. Tambawan na po na rin, oh. Bawal mo ba siga pa na, eh? Bagay na po ng mga rebelde ng bukid. Dili siya. Dili lagay kay masakpan na sila no, na aso. Ha? Nga, yung mga rebelde, automatic gira. Magastob na ng rebelde kay makita nilang aso. Cellphone. Oh, lingkod-lingkod ron ka. Kamon ka? Okay, plano mo kuhaan na og ipagid-pagid? May planong muhaon na na, ipatilaw na ako na. Yam yam yam, kain mister. Yam yam yam. Karon, luto na gyud. So may plano ninyo? Nan, wala to naman nagawin nato nig maabo ning manok ane. Way mahimong kananay na eh. Yam yam. Yam yam yam. Bless this food. Kami pod, sila pod, aron kami maapod. Amen. Amen. Yam yam yam. Yam yam yam.